Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandiyan ka mo balik. Biyaw ni sa minuto na to para kanyo syahol. Natagnan tayong ingredients ha. Ini pakimanok, tunga kilo binina mo, iri na, kikuan na siya asal. Sige kita nyo, lalaka na siya. Siya to himay-himayom na to gana-gana. Lakaw na to para sa di maingin lansa. Na iwan sinini, kikita nyo, pipis ito. Mga tunga baso, tawa magtanto na kita gana, namang biyanin pagluto. Gata, amuinin una kuan niya, piga kukuan niya yun, amuinin first kuan, pagpiga, buko naman yung hikarwa, taway kato, amuinin first to. Os, maisa, luya, bawang, larabya ini, wait inigin duhol-duhol niya ini, para sa di maglarato na, damit kan yung malaratod, naiwan nyo, ito, kantihan nyo laratod, sibuyas, iban sin cubes, chicken cubes. Na, luto na to na. In quantity depende, amang magluto ini, so ay tunga-tunga adya yung gata. Di man dyan magpasawaw ito magpataod. Naluto na to na. Na yan, tagnahan ta na, lana. Sige kita nyo. Nahigutang na to na yung mga ingredients, basta mga bawang, may sakay na may piyakita. Na ibutang tanayin na pakimanok na to. Yan. Ikikita nyo, kikuan-kuan na muna. Asal na himay-himay. Yung tututod mga yan lagu-lagu. Ayan, higanap na to na yung pipis. Tantuhon nyo, dyan mga biyariin, ganapan man gana ka na sa balik. Nabiyaw ni kanap na to isabing gata. Kita nyo, abiyan na yung pagkaluto kaya utangan na napipis. Utang-utangan tagata. Nakamoy magtanto. Bukong nyo rin sa patauron to. Ang mga way ni Siyakol, bukong dasoy mataod to din sa wow. Sarangan dyan.
Nabi asing kikita nyo, ang tabunan ta na, sambil magbukal. Pos may ito nagbubukal ng pata, utangan sin sayo lara. Nabi asing niya, kita nyo, nagbubukal na, amunin mahulihi utang ta, in sayo lara. Pos yan tabunan, nasambil na maluto. Pakita na mo mangga na ka na yung finished product, ang namu iyahaon na. Tabunan na abiyan.